Hello guys, mayong adlaw sa gihapon kini ang inyong pulis ng Panginoon, PSSG Michael Pilapil Munisa po, na nakadestino sa Pagadian City Police Station, Province of Zamboanga del Sur, sa atong maaptikon nga hipi sa kapulisan, Police Lieutenant Colonel Manuel Ryan Lim. Karon buot na ko nga ipakita sa inyo ang akong pagbisita ngadto sa atong igsuon nga naikawan sa ilang pagkagawas nun dito sa Pagadian City lock-up cell na naka-detain karon. May punta ka na po tanan. Sumula ko ng Kristo. Kumusta ka po din ka mo? Kira mo yung sitwasyon din kayo. Salamat tayo sa iyo. Saan po gimana yung sitwasyon sa ron kung sa gihapon ato nabaw makagagaho nahatag ka na ito kanuna yung mayang panglawas. Siguro natingala mo karon kung anong kulinis yung tinawag yung Biblia karong Biblia. Dapat rin karon sa pagsanyaw sa mayang balita sa atong nabaw pagagahan. Kira minaw mo kayo kapag sarili pa kita magpadayon kakampo na kita lisensya sa atong Ginoo magpunsad o malawan ka na ito pero atong naulog kung atong paminawan ang lisensya sa atong Tuhan, Anak, Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Mga pangayapang, kanilang kanilang magkahalisa ang sa pagkakas sa iyong malakaw ulo. Naginawag kami Ginoo, unta, imo kaming tagaan ng parang panahon. Ano sa uwang, ang masagtan, ang may kaayang tuhan. Dilihan, ang biyaso, niagong sa mga pagpungkuhay ng mga na kinayang sa Yesu Cristo, ang Ginoo. Amen. Sa Nasaan, Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Ang atong pagbasa ng Bataga tinatawag sa Isaiah Kapitulo 42, versikulo 5 hanggang sa 9. Isaiah Kapitulo 42, versikulo 5 hanggang sa 9. Mao kini ang ginoo sa Dios, ang Ginoo. Nga mao'y nagmuhat sa kalangitan o naghigyan diin. Siya mao'y nag-uno sa kalibutan o sa mga butaw nga anaa diin. Siya mao'y naghatag o ginhawa sa katawhan o sinabuhi sa tanang binuha. Pagkaroon ang Ginoong Diyos nag-iyon sa iyang saludo. Ako ang Ginoo. Nagtawag kanino aron labanan mo ang kataro. Pinaagi kanino maghimo akong kasabutan. Uban sa tanang katawhan o himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran.
aron pagbuka sa mata sa mga buta o pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitid nga bilangguan. Ako mao ang Ginoo, kana ang akong ngalan. Dili kung gayon ihatag kang bisan kinsa ang akong himay, ni ang akong dungog ngadto sa mga Diyos-Diyos. Ang akong gitangna kaniadto nahitabo na karon, o ipahayag ko karon ang bag-ong mga butang bisag wala pa nahitabo. Ang tulong sa Ginoo. Mga kaigsuunan ko ni Kristo, ang nangutang ninyo karon isip ko sa kabinilanggo, dili na mao'y mutiro sa inyong kinabuhi. Dili nakahimo kamo karon o gamay o dato nga kasalanan, o nakahimo kamo karon o krimen sa makausa o sa makadaghan nga higayon. Apan kini kabahin sa inyong kagahapon. Ang inyong kagahapon dili maoy maghukom sa inyong kaugmaon. Busa, dili pa ulahi ang tanan, mga kaigsuunan ko ni Kristo. Mag-ampo kita, mag-inunsod kita sa atong mga kasalanan, aron gikan inyong rihas nga nag-alin sa inyong pagkagawasmon, maangkon ninyo ang kalinaw hangtod nga kamo magkalinggawas nini nasa limuot na Ginoo. Maraming salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot mo mga kaigsuunan ko ni Kristo. Punta, hindi nga makahatag ka lang ito pagturutan sa pagsukat sa kapasalitian sa ating kinabuhi. Maraming salamat. Apit na ka, Padre, na nang layak daw kung duty ko sa Sol. Sa korte, nakabantay ako. Ato pa rin yung amigo. Okay lang? Lamat po kayo. Kaya hindi tapawala sa kuha yun. Paglaman, ang importante nga, pareha sa kuha ko. Marami ako kung masinatihan sa kinabuhi ko. Kaya akong amigo, nakailan ako na yung unsa ko sa una. Marami yun. Pero sa diyang tawag ko sa itong Ginoo. Ano ni karon? Isang nyo. Grabe ang trial sa kinabuhi. Grabe yun. Mga naagi na Ginoo. Ayaw mo piningin nyo ang paano, sitwasyon karon. Wala ka rin, kamay na kayo. Ampo lang kita sa Ginoo. Tanong na yung Ginoo, gabantay na ito. Atag ka natin upuan. Proteksyon sa tanang higayon. Salamat kayo ha? Lamping mo karunay din niya. Salamat kayo. Atay ko ano, nagpapalit ko kuhan, snacks. Salamat kayo. Salamat. Merry Christmas. Tulangga.
Christmas! Alex, kuha.